Jeepney ang unang kadaganan sa mobiyahe og lagyo, labi na ang estudyante nga moeskwela. Apan ang daling kadaganan nahimo naman hinuong babag sa pagtungha tungod sa kusog nga aumento sa plitihan. Inguna niyang eksena matag buntag. Bayad dire, kolekta dito. Mao kini ang fare matrix nga gikuhaan og basihanan sa plite. Apan daghan og reklamo ang nakuha ko sa mga estudyante kabahin sa dili paghatag og discount sa plitihan. Kanang kuan sakay ko jeep nga kanang wala gay taripa pero pagplite na ko ato tibuok ta kung giplite pero gisuklian ko balik kong 20 mga 12 na lang gi kuan suklian ako so gikuha nila 8 pero wala na ako ni reklamo kay kuan man gud kanang naghasol na ba makita niya tag-away kay reklamo mga driver nga kanang mahal na kay kunong gasolina karon. Ako iplite kay exact jud nga 7 pesos kay kung usay ako iplite dibo kay iliban ko nila suklian og tarong maski kay boss sila nga estudyante. Akong gisuwayan og pagsakay ang usa ka jeepney kauban sa usa ka estudyante aron pagsuta kung unsa ang kamatuoran. Pagkabuta-bungol gid sa lain kung magplite kay ko og tibuok gid mo na jud ko nila nga estudyante ko then ma-disappoint na lang ko ba nagdawat na ko sa akong sukli kay 8 pesos ay lang ikuha. Sa pagbalik sa taga, driver nagpabadlong. Unsa man ni panghitabo 8 pesos man ang gikuha. Klaro na estudyante, nag-uniforme pa gani minoy o nagpabuta-buta lang jud ka. Pagklaro noy, papilit kag taripa, dayon dili ka mosunod. Ngano nga ubang driver makasukli din sakto nganong sila dili. Dan mo na siya kami if nanginahanglan sila, nakinahanglan mo sabi kay especially kami estudyante sa double member, independent pa mi sa akong parents ba na. Aron pagsusi sa kalapasan nga nabuhat aning drivera, akong giadto ang LTO sa pagkuha sa ilang reaksyon kabahin na aning panghitabo. Sa fare matrix, nakabutan na din na ang student and senior citizen. Ang no fare matrix, first offense 500, second offense 1,000. Ang kanang mo butang og fake fare matrix 5,000 ang multa. I think the reason why the prices of or the fare is always very expensive, it's because our drivers and our operators find their income very low and not even enough to buy their daily needs. Akong gi-interview ang usa ka driver aron sa pagsusi kung ang pagkolekta og 7 pesos sa mga estudyante makatabla o wala na ba sila ginansya. Hindi ka gano'ng matabla o masiro na kuha kay ginansya na 3, 4. Unya nga nung 8 pesos man jud ang iyong kuhaon, bisag nakita mong estudyante ang nipliti. Kanang overcharging 500 ang penalty. Sa pagbalik sa taga, akong gisusi sa LTFRB kung giunsa pagkwenta ang plitihan. Ang basihan sa complete is based on distance traveled. So, nasa ka nga point nito na may corresponding computation, mag-computer gini mo kung pila imong dapat ibayad. Kanang taripa nga walay destination nga printa, ang gibutang kay kilometros ra o bayranan. Unsam na sir? Okay ra na sir? Usually kanang I will give those one lang kanang sa mga provinces because ang provinces could atong landmarks diya
katulang itong mga post bitaw sa kuan. So may bawaan nimo estimate nimo kung Pero accepted na siya, sir, kanang bisag walay kuan. sa provinces usually. Ako sang gipangutana ang Regional Assistant Director sa LTO kabahin na ning walay ruta nga printa sa taripa. Apan sukuhay ang tubag sa Information Officer sa LTFRB. Kung na fake na. Fake. O di man issue ang LTFRB og permatrix ng Y destination. Considered no permatrix na. Ang violation siya. 500 ang penalty na na. Unya ka ng mga photocopy nga kuan, sir. Accepted ba na sila, sir? Nga We photocopy. allow that so long as whenever our enforcers or kanang nay gusto niyo makita sa original, so long as they can present it. Sir, sa akong pag-interview sa LTO Assistant Director, dili man inana ang iyang gisulti. Ingon ani man. Pag Xerox na nila, di na pwede. Basta ka na photocopy sa sir, di siya na Oo, pwede. kina na certified true copy or original ang ikuan. Kana na Laminated i-seal. Certified true copy or laminated. Di pwede Xerox, ha? Naunsa naman ni oy? Pagsabot mo, sir, unsa man jud ang tinuod, sir? Unsaon man nato pagbadlong sa mga pasaway nga driver kung sa pagpatuman sa balaod wala man nagkasinabot ang opisina nga angay mo pa-implementar og balaod. Kamo mga driver nga pasaway, dili jud mo hunungan sa taga. Ug kamo mga sig-implementar sa balaod, pagtarong in tawo mo sa inyong kinabuhi. Pag-istorya in taon mo aron makahimo mo og sakto nga balaod.